Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon diha ni Kristo, malipayong piyesta sa tanan. Karong adlawa, gisaulog sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan ang pangilin sa duha sa mga banggiitang apostoles, San Pedro ug San Pablo. Si San Pedro, mao ang gitawag nga prinsipe sa mga apostoles tungod kay siya man ang Petros o bato nga gipili ni Kristo nga mahimong pangulo sa simbahan kang kinsa gitugyan ang Yahweh saging harian. Si San Pablo usab gitawag nga apostol sa mga hentil tungod sa iyang walay puwas nga pagsangyaw sa maayong balita mahitungod ni Kristo ngadto sa mga dili Hudyo. Ang iyang mga sinulat ngadto sa daghang mga Kristohanong katilingban nga iyang gitukod ug ngadto sa pipila ka mga lumilihok sa simbahan na himong kabahin sa Bag-ong Testamento sa balaang kasulatan. Silang duha gimartir dito sa Roma, ubos sa mando ni Emperador Nero. Ang ilang dugo ug sa uban pang mga martir nahimong binhi sa pagtuo nga nagkabig sa tibuok kalibutan ngadto kang Kristo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, gisaulog na to karon ang kapistahan ni San Pedro ug San Pablo mga apostoles. Kaunta pinaagi sa ilang mga pag-ampo ug panabang kita mahimong tinuod nga misyonero sa atong pagtuo ug sa pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo sa atong kinabuhi. Aron mahimot ang takos sa pagsulog santos nga misa, magidulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios na magagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, ihatag ka namo nga muyo kami Ginoong Diyos namo, nga madasig kami tungod sa pangama sa mga santos apostoles Pedro ug Pablo. Pinagi kanila imong gihatag sa imong simbahan, ang unang kasayuran may tungod sa langit ng gasa. Tabangi kami sa paglakaw diha sa dalan sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak,
Kabuhyog haruban kan mo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahon na si Hari Herodes misugod pagluto sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kinis mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, dipriso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardya nga tagupat ka sundaw nga tagpundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inigkalis sa pangilin. Busa, dipreso si Pedro dito sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan, nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayo na siya itugya ni Herodes ngadto sa katawhan, natug si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapo siya duha ka kadena, og labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Og sa kalit, mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo, ug may kahayag nga midanag sa karsel. Unya, ang abaga ni Pedro, giyugyog sa anghel. Gipukaw siya og giingnan. Bangon dayon. Og diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang mga kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos og pagsapatos. Gituman kini ni Pedro, og ang anghel miingon, pagkupo og nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagwa sa karsel. Apan wala siya masayod, kung tinuod ba gyud ang gibuhat sa anghel, kay abi maniyag nakakita siya pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya, ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan na abli sa iyang kaugalingon, ug nanggula sila subay sa usa ka dalan, ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya, nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, ug miingon siya, karon, nasayod ako, nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel, ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes, ug sa tanang butang nga buot-buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlukon kaniya. Himaya ang Ginoo uban kanako, magambahan kita ron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, gitubag ako niya. O giduwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel
sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamu kaniya aron musanag kamu sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kaniya, tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangup kaniya. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna, nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko, kutob sa akong maabot, ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom og dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan. Ug dadon ngadto sa iyang langit tong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo,
unsa may inyong igasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayud, kay kini maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atwa sa mga langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan diha ni Kristo, gisaulog na to karon ang kapistahan nila San Pablo ug si San Pedro. Duha ni sila ka pioneers sa atong simbahan, mga apostoles. No, si Pedro, ang iyang focus, nagsanyaw siya sa maayong balita dito sa Jerusalem, no, sa mga Hudiyo. Si Pablo noon, no, gipili siya aron mahimong apostol sa mga hentil. So si Pablo, mura ni siya misyonero, no? Isag-asa na lang siya nangadto, nagsanyaw sa maayong balita, no? After being a persecutor, nahimo siyang hero sa pagtuo. Kasagaran, kung tanaw ko sa mga YouTube, no, sa Facebook, ay mga short videos dito, no? Discussion bahin sa simbahan ni siya, no? Kung unsa gayud ang simbahan na gitukod ni Jesus. No? Usa ra gyud ang tubagan na simple gyud kaayo. Ang simbahan nga naay gitawag nga apostolic succession. No? Ang apostolic succession means pwede nato i-trace hangtod sa panahon ni Jesus kung unsa ang simbahan nga iyang gitukod. O kita mga Roman Catholic, ang atong unang pope, unang Santo Papa nato, mao si San Pedro. So kung tanaon nato from karon si Pope Leo hangtod gyud sa panahon ni Pedro, makita gyud nato historically ug naa pa gyud facts nga kini ang simbahan gitukod ni Jesus, no, sa iyang gisulti karon. Ingon siya, sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. That's the fact. Na ay simbahan na gitukod si Kristo ug mao ang Catholic Church. The Roman Catholic Church with the apostolic succession. Kaya pwede nato i-trace historically with facts. Nga ang atong simbahan gitukod ni Jesus ibabaw sa bato nga gitawag og Pedro, ang unang pope nato. So, ayaw gyud pagunahon lain, no? Bisan pa daghan sila gisulti, no? Daghan sila mga ideas, they don't know. No? They don't know. Basin ang ilang mga gisulti kay batok jay sa ebanghelyo, no? Dili ka matuuran. Ang kamatuuran da sa ebanghelyo karon. So ini ang mga missionary work ni San Pablo, nagsugod ni siya dito sa Damascus, no, dito ang iyang conversion na hitabo. Then sukad adto hangtod sa iyang kamatayon, wa gyud siya niundang sa pagsangyaw sa maayong balita, no. Ingana ka transformative ang gospel kung dawaton gyud nato ang pagtuo, kung dawaton nato ang mensahe sa ebanghelyo, we become stronger, no. Mas lig-on ta, enthusiastic pa gyud sa pagsangyaw sa maayong balita, no. Nagingon bitaw siya nga, for me to live is Christ and to die is a gain. No? Everything about St. Paul was Jesus' resurrection. Si Jesus iyang pagkabanhaw ug ang kaluwasan nga gihatag kanato. And that's the message of today's celebration. No? Ang atong pagtuon, dili lang ni siya kanang ideology,
No? Dili lang ka ng murag t-shirt nga imong gisulob, dili. Faith is life and life is faith. Nga na, ang pagtuo kinabuhi, o ang kinabuhi pagtuo. Everything we believe, we should live it. No? Na ang tanan natong gituuhan, kinahanglan nga ipakita nato, gisangyaw nato sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan diha ni Kristo, sa pagsaulog nato karon sa kapistahan nila Apostoles, si San Pablo ug si San Pedro, mahimuon tatang maayong o tinuod nga saksi sa atong pagtuo. Unya, makonvince pud unta nato ang uban nga ang simbahan nga gitukod ni Jesus mao ang simbahan Katoliko ug wanay lain. No? My dear brothers and sisters, as we celebrate the lives of these two great apostles, may we strive to be missionaries, to live our faith, to live what we believe in, and to give our life for the sharing and distribution of the gospel to other people. Karon atong isangyaw ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Buhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesus Kristo. Ikunsag sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, nisaka sa langit, nakalikod sa to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan. Ngadto sa Amahan, dadon nato ang atong mga katuyuan uban nianang samang pagtuo sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Uban nga ang pagtuo sa mananagat kang kinsa natukod ang simbahan, ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod, moingon kita, Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa si Papa Leo XIV ang manununod ni San Pedro maghupot sa mga yawi sa gingharian uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo ug magmadasigong mopaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag og kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Sa kahilom atong ibayaw sa atong Amahan, ang atong kaugalingong katuyuan.
Magagahom nga Dios ug Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katilingban nga nagkatigom dinha sa pagtuo sa mga apostoles ug tinabangan pinaagi sa ilang pagpangama. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo, dawaton ito sa Dios, ang Amahan nga magkagagahom sa tanan. Ang gihalad sa imong mga altar, Ginoo, ang gasa samtang naghimaya sa piyesta sa mga santos apostoles, Pedro ug Pablo, aron ingon nga nahadlok kami tungod sa among kakulang sa pagkanundan. Maghimaya usab kami tungod sa imong kamaluluyon ug pagluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong halangdon nga mga apostol, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo ug kang Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matagusa kanila nagtigom sa ilang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambid sa kamatayon sa pagkamartir ug gidayeg sila sa tibuok kalibutan.
karon uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga anghel ug mga santos, nagadawig kami kanimo sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala niyo mga espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og panipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, impasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ato sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kanino ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahanap, si Kristo bumalik lagi. Aron paghandom sa kamatay ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug balagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo nagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, o sa palma mga obispo, sa tanang mga pari, ug imong balang katawhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nag-a silang tanan sa pagsud-on sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dayon ug mo ikaw nga himayawon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kanya uban kanya diha kanya, kihatag nga kanya makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen.
Ug karon nagadto kita samahan pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesucristo. Nangayo kami kanimuamahan, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami, na malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginang Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw mabuhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Hello.
Magampo kita. Ihatag amahan kanamo nga nabusog ni ining sakramento ang pagpuyo ug kinabuhi diha sa simbahan. Sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpikas sa panog diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing ug kalag, lig-on sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoong. Amen. Ug karon atong iyampo ang tanang masakiton kung asaman sila sa atong panimulay sa ospital, no, atong ibayaw sa atong amahan. Ang Ginoo manakan ninyo. Langit mong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Inaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, nagaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo mong anak, nga buhi ug haruban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Diderek SVD, San Carlos University, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Pauline Cooperators, Cebu City, sa atong choir, Good Samaritan, St. Joseph Parish, Mandaue City, ug sa atong prayer groups, Couples for Christ, ug sa Sitio Amor Faith Community, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manakan ninyo. Ug mandalangin kaninyo ang Dios na makagahom sa tanan ng Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalipay ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. God.
Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, lives of saints, and many others. We have important books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deutero Canonicals, Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right, Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2, A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff, Pictures of Me, Just Say No to Drugs, How to Be a Hero, Friends Forever and Entering the Teen Zone,
Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Pauline's Media Center, Cebu.